My dear brothers and sisters in the Lord, our readings for today open our eyes to see a painful reality happening in every Christian community. How do we deal with someone who has wronged us? How do we deal with an erring brother or sister? How do we deal with sinners? First, the readings remind us of our responsibility to bring back a sinner to the community. We will be guilty of the sin of omission if we fail to do something for the conversion of someone who commits sin against the community. The prophet Ezekiel, in our first reading, was reminded as a watchman to pay attention to the members of the community who did something wrong that will eventually affect and destroy relationships within the community. But the purpose of paying attention to the transgressions is not to condemn the sinner. It is to bring back this person to the community. That is why in our second reading from the letter of Paul to the Romans, we are reminded to love our neighbor. And part of loving our neighbor is to correct him or her every time this person commits mistake. The gospel provides us with the process of reconciliation. What are we going to do if we want this person to be reconciled back to the community? Here we see two important dimensions. The process to be observed and our responsibility to bring back a sinner back to the community. But there seems to be something missing that is not concretely provided by our readings today. Yes, we undergo the process. Kung adunay makasala, I have to go to the person, to approach the person personally. Many of our relationships, especially in dealing with someone who did something to the community or to the family or any relationship, we do not solve the problem because we do not follow what the readings provide us. Sa ato, kung dunay makasala, ang atong automatic nga kasagaran nga buhaton is atong libakon. We backbite the person. Labi na kung ang tao is someone who is on top, very powerful. Ug dili ka makasulti og dali-dali sa iya. So ang tambal, libak.
Maayo sa imong atubangan, pero pagtalikod, lain na ang imong dungog. With the advancement of technology, we do that so easily. Pinaagi sa mga text messages o pinaagi sa Facebook. Daghan kaayo mga bingkil nga wala mauli. Apan nagsamot siyag kaguba because they were not addressed properly. Backbiting, Facebook, text messages seem to be not an effective way of reconciliation. Kay dili sila makatubag kung doon na tay mga pangutana. Ug doon na po'y atong mabungat sa atong text messages o sa Facebook nga walay atong intensyon nga ato silang pasakitan. Pero doon ay mga pagbati nga dili nato masulat. Muna ang advantage if we approach the person tungod kay daghan kaayo mga non-verbal communications that will facilitate reconciliation. Nga labaw pa og mahimo kaysa ato lang isulat. The readings remind us, say it personally. State it personally. Because by approaching the person, we are taking responsibility of our feedback. Usahay, dili mo dawat ang atong hatagan sa feedback tungod kay hatod-hatod lang ang mga istorya. But when we do it personally, we take responsibility. Sa Tagalog pa, pinangangatawanan. But there seems to be lacking in this process. Yes, we are told, say it, state it personally. Pero unsay sulod ani? Kay mahimo man nga ako siyang i-state personally, pero magdugang hinuon sa kabugat sa panagbangi. Pananglitan, kung ang akong pamaagi is very judgmental, moingon ko, palahubog kagyud nga tao. Giusik-usikan lang nimo ang atong resources. Ang atong mga anak maglisod na gani sa pagtuon, pero grabe ka kapalahubog. That's judgment. Pero malahi siguro ang istorya kung ang asawa mo ingon, I am worried about you. Because I observed, but for the past week, muuli ka nga hubog. You are focusing on behavior. Wala ko mag-ingon, palahubog ka, that's judgment. Pero nag-ingon ko, for 1 week already, I noticed, I observed, nga muuli ka nga hubog. Nabalaka ko, kay basin og makaapekto kini sa atong budget. So when we give feedback, ang atong paradigm is FBI.
feelings, behavior, and impact. No judgments. Feelings. Nabala ka ako kanimo. Behavior. Usa na kasimana nga kanunay kamuuli nga hubog. Wala ko mag-ingon pala hubog ka. That's judgment. Impact. Basin og maka-apekto kini sa atong budget. Ug wala na kitay ibayad sa pag-eskwela sa mga bata. So when we give feedback, FBI. Feelings, behavior, and impact. Ayaw sunda kini nga panghitabo, tali sa bana ug sa asawa. Moingon ang asawa, palahubog ang bana, gastador. Palakero, bungangera. Tiguang. So ito wag. Way buot. Masulbad ba ang problema? Dili. Nakahinumdum ko sa usa ka asawa nga miduol sa pari aron magpatambag. Ug unya sa dihang naatubang na iyang pari, nagingon siya, Padre, tabangi ako sa akong problema. Ug nagingon ang pari, unsa may imong problema? Ug nanotice sa pari nga ninghubag ang iyang aping, nga black eye. Unya, nagingon ang pari, unsa may nahitabo sa imong aping o sa imong mata? Nang laguman. Ingon ang asawa, maugid kini ang akong problema, Father. Palahubog kaayo ang akong bana. Abi man ako og engineer kini akong bana, boxer man di ay. Sige ko niya kulatahon. Ug nag-ingon ang pari, unsa man day imong buhaton kung muuli siya nga hubog? Ug nag-ingon ang babae, magratatat dayon ko, murag masinggan ang akong baba. Ug nag-ingon ang pari, maudi ay. Ug nag-ingon ang babae, unsaon man namo ni pagsulbad, Father? Og nag-ingon dayon ang pari, mapugnan ba nimo ang imong kaugalingon nga dili ka magratatat kung moabot na ang imong bana muuli nga hubog? Nag-ingon ang asawa, takigan man ko ana, Father, ko dili na ako mapagawas ang akong gibati. Ingon ang pari nga, sulay lang. Ingon ang asawa, murag imposible, Father. Ingon ang pari, dunay akong sugyot, kay ning anhimang ka dinhi para magpatambag, dunay akong sugyot, basin makatabang kini kay nasulayan ako kini sa uban nga mga asawa nga susama kanimo og problema og epektibo gyud 100%. Ingon ang asawa, unsa man na, Father? Ning ingon ang pari, pag makita na nimo ang imong bana nga muuli, ug sa layo pa nagsigzag na ang iyang linakwan, muadto ka sa kusina ug magkuha ka sa tubig ug imong ugumon ug ayaw tunla, ipabilin ang tubig sa imong baba para makapugong ka nga dili gyud ka magsaba. Ug ingon ang asawa, basig mabugahan ako, Father, ayaw gyud kid na daghan na hinon ang black eye ana, no? Pugni gyud. Ug tuod man nagpractice ang asawa. Giyang gi-imagine nga muuli ang iyang bana, hubog na itubig sa sulod ug
Basin di ay mapugngan. 5 ka tries, no? Ikalima niya gisulayan. Ug matulon gyud niya ang tubig. Ingon siya, Ginoo, tabangi ko nga dili nako matulon ang tubig. Tuod man ning abot ang iyang bana. Nagsarasay. Inom siya tubig. Naningkamot gid siya nga dili gid niya mabuga ang tubig. Og for the first time, ang bana misaka sa balay nga walay nadungog nga tingog. Hilom kaayo ang balay. Busa ang bana nga hubog miingon, kini maoy balay. No? Malinawon kaayo. No, akong gikusog kay naamay ng duka-duka god, no? Oh. Unya ang asawa, pait gid siya, pugong gyud, no? Nag-iignan man sa pare nga, kana nga oras nga iyang ting-uli, mag-init na ka og tubig, magtula na ka og manok nga Bisaya, butangan nimo kalamunggay, nya ibutang din nimo sa bowl, ug isabyan nimo sa inaw nga diri. Ug imo siyang atimanon. Magkuha ka og gamay nga towel, face towel, ug imo siyang trapuhan. Ug pagkahuman, imong agakon, balik sa kwarto, nga walay tingog. Hangtod sa buntag. Ug tuod man, dako nga milagro sa Ginoo, nga nahitabo ang iyang gipaningkamutan. Ug sa pagkabuntag, sa dihang nang lakaw na ang mga bata aron mag-eskwela, sila na lang ang nahibilin. Naghigda pa ang bana ug ang asawa migunit sa kamot sa iyang bana ug nag-ingon, FBI. Dong, nabalaka ako kanimo. Akong naobserbahan nga daghan na mga gabi, mga duha na ka sunod-sunod kasimana nga gabi, nga muuli ka nga hubog. Dong, asa ba ako nagkulang? Asa ba ako nagkulang? Di ang lalaki, kalma kaayo. Because it opened up a dialogue, a moment of dialogue. Ug nag-ingon ang lalaki, Day, gikan sa kapoy kaayo nga trabaho, ang ako ug yung gusto nga muuli diretso sa balay. Apan, kinsa may bana nga muuli sa balay kada hapon, sayo human sa pagtrabaho. Kung sa akong pagbalik sa balay, ang mutabo mao ang mga bata nga gisipon, walay ligo, walay ilis, ug pagsaka nako sa balay, nagbayli ang tanan nga mga labhonon sa sala. Muadto ko sa kusina, bisan bahaw walay makaon. Manawag ko sa imo, tua ka nanumbalay sa balay, sinukaya dito, nagkuha sa inyo mga kuto. No. Tua ka sa pikas balay, nakiktabi sa mga silingan, samtang ang imong mga anak walay atiman, ug ang imong bana gigutom. Ug nag-ingon ang asawa, Dong, pasaylua ako. Gikan ugmang adlawa, ligoon na nako ang atong mga anak. Wala na imong makita nga mga labada nga nagkalat sa atong sala. Sa imong paglingkod sa atong lamesa, adunay giandam nga pagkaon, ug ako molingkod uban kanimo.
kung ugaling mapakyas ako for the next time, please remind me of this promise that I promise to keep. Ning balik ang asawa, ngadto sa pari og miingon, Father, salamat sa imong tambag, kay maayo na ang among pamilya. Daghan mga kakulang sa pagsinabtanay, nag-anam og kabugat because we do not know how to deal with our problems. Daghan mga nakasala, nag-anam sila kalayo sa atong kinabuhi because our feedback is a feedback in order to get even, to take revenge. The atmosphere of this process of reconciliation, Christian reconciliation, is an atmosphere of love and care. We do this because we care. We do this because we love. Og nakabalo si Jesus, si San Mateo nga nagsulat nining Ebanghelyo, that in our process of reconciliation, gikan ni adtong personal nga pagduol sa tao, the person may resist. Ug magkuha ko og laing duha ka mga saksi who also care for the reconciliation process that might fail again. Dadon siya sa katilingban, dako nga katilingban nga mibati sa iyang mga problema, and hopefully the person will be converted. And if that still fails, which is possible, nag-ingon si Jesus, isipan na lang siya nga usa ka tax collector and a sinner or a Gentile who is an outsider. Muraog ang dating muraog, wala na ako'y labot kanimo. But that is not true. When Jesus said, treat him as a tax collector or a sinner or an outsider, what he really means is this: reconciliation and forgiveness is not just a product of human effort and negotiation. It is not just about strategies. At times, they fail. Apan ang katapusan nga giingon ni Jesus, where 2 or 3 are gathered together in my name, God is in their midst. Buti pasabot, ang pinakataas nga pamaagi, pinaka-epektibo nga pamaagi to bring a sinner back to the community is through the prayer of the community. The community turns to Jesus in prayer. They will turn to Jesus, who did not give up a sinner like Matthew, like Magdalene, and like Zacchaeus. For Jesus, there is no such sinner who is hopeless. Every sinner has a heart
to be touched. And it is our care, our love, our prayer that will bring back one sinner, one erring brother or sister to the community. Reconciliation and forgiveness are gifts from God, but they have to be received by a caring community who believes that there is always hope for a sinner, as Jesus showed to all of us. May Jesus Christ